Good morning. When we choose Jesus as our foundation, nothing in this world can bring us down. Not even the heaviest trials and problems that we will ever face. Mga igsoon, kung si Kristo mao ang atong sukaranan, atong lig-on nga sukaranan, niini nga kalibutan, bisan pa man gani ang pinakadako nga trahedya, problema o pagsulay nga moabot sa imong kinabuhi, dili gayud ka maunsa o matarog niini. Tinuod, storms will come in our lives. Pero kung ang atong kinabuhi siya mao ang atong haligi, no? Matayog lang ta. Pero dili ta malumpag. Okay? We will be shaken, yes. But we will not fall down. Okay? Mauni mga igsoon, this is the grace of having Jesus at the center of our lives. Because He is our impenetrable rock, no? Our refuge and fortress, always ready to protect, sustain, and defend us. Mauni ang grasya sa Diyos nga gihatag kanato. Kung siya ang atong sentro sa atong kinabuhi, tungod kay siya ang atong dili matarog nga bato, no? Siya ang atong dalangpanan. Siya ang atong manlalaban sa kanunay. Pero kung honest ta sa atong kaugalingon, if we are really honest with ourselves, daghan ka nato nga gitugutan nato nga dili ang Dios mao ang atong foundation, ang atong sukaranan, kundi gitugutan nato nga ang kalibutan mao ang atong pasukaranan. No? Gitugutan nato nga ang atong kinabuhi, no, magsalig sa mga kalibutanon nga mga butang. No? Gitugutan nato atong kinabuhi, atong gibutang ang atong gitawag nato nga seguridad sa mga butang nga nagsaad kanato og kasiguruhan niini nga kalibutan. Pero ang tinuod, dili na makahatag kanato kasiguruhan. Dagan mga tao nga ang ilahang gihimo nga pundasyon sa ilang kinabuhi mao ang ilang pagkadato. Dagan mga tao nga ilang gihimo pundasyon sa ilang kinabuhi ang ilang pagka maalamon, ang ilang ka-bright, ang ilang mga talento, ang ilang abilidad, ang ilang mga itsura. No? Wagi makatarog na ako kay tanawa ra pod gud niya akong kuano, tanawa ra gud niya akong reputasyon, sikat gud ko. No? Labi na gyud diya sa gitawag nga entertainment industry. No? Diya sa mga artista, no? Kunin ko nga tanan pero naiuban nga nagsalig sila tungod kay sikat sila. Nagsalig sila tungod kay daghan ilang mga gitawag nga mga proyekto, no, nga salida ug uban pa. Ug nagunahuna sila nga as long nga naaning mga butanga sa ako, walay makaunsa nako, walay makatarog nako. Okay? Apan pag-abot sa mga pagsulay, sa mga bagyo sa kinabuhi, unsa kahit ani mga tawhana nga ang ilahang pundasyon, ang ilang pasukaranan sa ilang kinabuhi mao ang mga kalibutanong butang. Sigurado gyud nga malumpag. Sigurado gyud nga mabanlas gyud. Sama sa atong ebanghelyo nga nadungog nga aduna kunoy tawo nga buang-buang nga nagtukod og balay diha sa balas. Ang iyang pundasyon ang balas. Pag-abot sa bagyo, pag-abot sa kusog nga hangin, ni abot sa iyang panimalay, nalumpag gid ang iyang balay nganuman kay huyang ang pundasyon. Okay? Mga igsuon, kining mga butanon nga mga butang, sama ni sa pundasyon nga gitukod diha sa balas. Huyang ni. Wala ni kasiguruhan pagtan-aw mo. Oh, tindog man lagi. At first, you will see, okay man lagi gihapon kaayo. Nga bisag wa ko'y Ginoo. Survive man lagi gihapon ko.
Na malagi agbukoy kwarta lagi. Musikat man na igyapon ko bisag wa ko'y simba-simba, wa ko'y Ginoo, uban pa. Mga igsuon, sa sinugdanan, maori na. Pero pag abot sa mga bagyo, nga maoy musulay ana, mga pagsulay, mga disappointments, moabot sa imong kinabuhi, tungod kay huyang ang imong pundasyon, dali ra ka ma-overcome, dali ra ka malumpag. Okay? We will begin to crumble. We will find ourselves overwhelmed by dilemmas of this world. Okay? Makabaton ta og mga gitawag nato nga mga pangutana niini nga kinabuhi. Ngano man, Lord? No? Naay mga kabukaton nga gaan ra unta kaayo pas-anon kung si Kristo ang atong pundasyon. Okay? Timani, always remember this. Kini nga kalibutan is just temporary. Temporaryo lang ni. Ang tanan nga mga makabot nimo dinhi sa kalibutan, temporaryo na. Okay? Kasikat, kwarta, hitsura, pagkainila, o guban pa. Temporary na. Dili na magdugay. No? Dili na maglahutay. Pero, ang imong pagkakristohanon, ang atong pagkakristohanon, ang atong relasyon nato sa Ginoo, maunay maglahutay. Kay bisan pag mga wala na ta dani nga kalibutan, kita ba mismo, mawala na ta. If we're gone in this world, but our relationship with God through Jesus Christ, mo na dili mawala sa ato . Okay? People will forget us, no? Mga taong sikat, mga taong dato, malimtan raman na sa mga tao. Pila ka tuig, you know? Nobody will remember you anymore. Wala mahinumdum nimo. Moabot ang panahon nga kalimtan ka na. Pero ang butang nga dili malimtan kanato or kanimo isang imong relasyon nimo sa Dios. Kung giunsa nimo pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon. Okay? Mauna nga mga igsuon nga dili nato himuon pundasyon kining mga butanga, kining gahom, status, kwarta. Kaya again, timana na to, dili ni maglahutay. Mawala ra ni mga butanga. Mauna nga, atong himuon nga ligon nga pundasyon mao si Ginoo Kristo. Mo nang doon tay kanta din sa simbahan, Jesus, you're my firm foundation. Ikaw ang akong ligon nga pasukaranan. I know I can stand secure. Kaya tayod ko nga diha kanimo na ako'y kasiguruhan. But the question is Jesus our firm foundation? Siya ba ang atong ligon nga pasukaranan? Okay? Ang ato gitagaan ba nato og dako nga pagtagad, dako nga pag-amping ang atong relasyon nato sa Dios? Okay? Next question is, how do we make Jesus our firm foundation? Unsaon nato nga mahimo sa Ginoong Kristo nga atong lig-on nga pasukaranan? Okay? Number 1, mani buhato nato. Himua siya nga numero 1 sa imong kinabuhi. Make Him the number 1 in your life. Okay? And how do you do that? How do you make God your number 1 in your life? Tanan nga mga butang sa imong kinabuhi, isintro diha kaniya. I-align sa iyaha. Okay? Ang imong finances, ang imong relasyon, trabaho, eskwela, dapat naka-align na tanan kang Ginoong Kristo. Dili kay si Ginoong Kristo mo ay mag-align sa imong sa mga butang sa imong kinabuhi. Lord, dapat sunod jud ka sa akong kwarta ha? Sunod ka. No, it's not like that. Jesus is this. Mauni ang imong kinabuhi. Dapat ang imong kinabuhi mo ay mo align sa iya. Okay? If you really want to make God number 1, okay? You have to submit to Him. Kinahanglan nga mo submitar ka sa Dios.
Dili kay ang imong gusto ang imong matuman. Okay? Dili kay ang imong pagbuot mo ay matuman. Every day, every Sunday, we always say those words. Okay? Let your will be done on earth as it is in heaven. No? Matuman ang imong kabubuton dinhi sa yuta. Mausab sa langit. Okay? Mga igsoon, nambot pasabot nga, napata din sa kalibutan, Lord, ang imong kabubuton mo ay matuman. Pag naanata sa langit, Lord, imong kabubuton, gihapon ang matuman. That's how you make God your number one. And then ikaduha, nga pamaagi, aron nga mahimo si Kristo nga imong lig-on, nga pundasyon. Okay? Ayaw og biya niya. Okay? Do not abandon Christ. Ayaw isalikway si Kristo. Kay the moment gani nga isalikway nimo si Kristo, okay? Dili na siya ang imong numero uno. Dili na siya ang imong lig-on nga pundasyon. Kay ngano man, kay naa na kay nahigugmaan nga lain nga pundasyon. Okay? Sa una, wala pa kay trabaho, active pa ka sa Ginoo. Active ka pa kayo sa prayer life nimo. Active ka kayo kung unsay buhaton sa simbahan. Nangayo ka sa Ginoo trabaho, tagaan ka. Karon nga na kay trabaho, murag nalayo naman hinoon. May pagwala lang kay trabaho. To be honest. Ngano man, wala nagkadimaon na. Wala nagkadimaon imong priority. Matingala ka, mayong ka, blessing man sa Ginoo. Yan na ba na blessing nga magpalayo sa imong Ginoo? Daw. Kamong tanan nga naminaw, nini nga live stream, ask yourself, if it's really a blessing, then it will draw you closer to God. Okay? Kung tinuod gid nga panalangin na, dapat magpaduol na sa imo sa Ginoo. Okay? Mo na magbantay kita mga igsuon sa mga butang ni ini nga kalibutan nga gi-consider nato nga blessing nga gikan sa Ginoo. Tungod kay ang sukdanan nga makaingon ka nga ang usa ka butang panalangin ba ni o dili ni panalangin gikan sa Dios is tan-awa ng butanga kung naa ka ana nagpaduol ba na sa imo sa Ginoo og samot, nagpalawom ba na sa imong relasyon sa Ginoo. Okay? Pero kung nagpalayo lang na, dili na panalangin mga igsuon. No? Timani, remember this. The enemy, who is the devil, can produce counterfeit blessings. Ang kaaway nga mao ang yawa, makahimo siya sa paghatag kanato og mga dili tinuod, mga piki nga mga panalangin. Okay? Naka-remember mo sa dihang gitintal si Jesus dito sa disyerto? Diba? Ingon ang yawa sa iya, akong ihatag nimo ning tanan. Unsay ang gipakita kang Ginoong Kristo? Mga gingharian, bulawan, ug uban pa. Subot pasabot, kaya na himuon sa yawa pod. No? Pero ang problema kay ang mga butang nga gikan sa kaaway nga mao ang yawa, mga piki gid na. Parehas nato ba? Naatay Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero ngano man gyud nga naa gihapon mga piki nga kwarta nga gapanggawas. Unya, kung di ka magbantay, makaingon gyud nga tinuod gyud ni. Kay ngano man, di man nimo mabantayan. No? Dili nimo manotice diretso. O bitaw nga ang training sa mga taga-bangko is dili, ang ilang training is dili sila ingon nga sige sila tanaw ana. Ginatudloan na sila permi kung unsay timailhan sa tinuod nga kwarta. Kay aron nga pagtan-aw pa lang nila piki de, no? Kani may tinuod. Kabaw sila diretso.
Mao na dapat i-train po nato atong kaugalingon nga kahibaw pod ta pag-identify kung unsay tinuod nga gikan sa Ginoo o kanang mga butang nga gikan or iya sa yawa. Kay mga igsoon, whether you like it or not, kusog kaayo ang bira sa kalibutan. Mga ginikanan, parents, remember this. The world will try to suck up your children. Ang kalibutan, maningkamot gyud nga suyupon ang inyong mga anak, birahon. Mga batanon, mga bata, timan ini, ang kalibutan, maningkamot gyud nga maangkon mo. No? Why? Tungod kay mauna permi ang trend sa kalibutan. Suyupon jud ka, birahon gid ka aron mapalayo ka sa Ginoo. Kay pag napalayo ka sa Ginoo, naangkon ka sa kalibutan, pag-abot dayon sa mga pagsulay, mga bagyo sa kinabuhi, unsa man, madaog, dali ra ka madaog, dali ra ka malumpag, kay ngano man, wala na kay pundas, ligon nga pundasyon. Okay? Mauna mga igsoon, pangutan-a ang imong kaugalingon karon nga kabuntagon. Si Kristo ba ang atong pundasyon sa atong kinabuhi? Is Jesus Christ our firm foundation? No? Ato bang gibutang ang atong kinabuhi diha sa mga butang nga temporaryo ra? Or atong gibutang o gisalig ang atong kinabuhi ngadto kang Kristo? Okay? Mao ang atong lig-on nga pasukaranan og mao nga dili mo biya og mupasagad ka nato. Pangutan na atong kaugalingon. Ask yourself, mao na mga igsoon, in this first week of Advent, we light the candle of hope to remind us, okay, ang atong paglaom nga diha sa Dios na ay kasiguruhan ni. Dili ni mapakyas ning paglaoma. Okay? As long, okay, every Advent, we light the candles, no? Tanawan ninyo ang kandila sa paglaom. Atong gidagkutan, nga naman, kay ang atong paglaom sa Ginoo, buhi, dili patay, mga igsoon. Our hope in God is alive. Muna ang atong responsorial psalm kaganina in Psalms 118, no? Cursed is the man who puts his trust in chariots and in princes. Tinunglo ang tao nga nagbutang sa iyang pagsalig diya sa sa mga karwahe, no, sa mga prinsipe. Ambot pasabot, bulan ang tao nga tinunglo ang tao nga magsalig sa iyang kauban nga tao. Okay? But blessed is the man who puts his trust in the Lord. Bulahan ang tao nga magsalig ngadto sa Dios. Okay? Mga igsoon, dili gid nato mahimo si Kristo nga atong firm foundation kung wala tay pagsalig sa iya, kung kanunay tang nagduha-duha sa Ginoo. Saligan nimo imong kaugalingon, mayon ka nga kaya ra man ni nako. Pwede naman ni walay Ginoo. Kaya naman ni ang Ginoo para na sa mga dinagko nga mga problema. No? Kani mga ginagmay kaya ra ni nako na mga igsoon pag andam gyud nga bagyo-bagyihon ka. Di ba makita gini mo sagpaon gikas ka matuoran. No? Sagpaon gikas realidad nga kung wala ang Ginoo, wala kay mahimo. Amen ba? Kung wala ang Ginoo, kung wala ang tabang sa Ginoo, wa kay maabot ni ini nga kalibutan. Munang ganaan kay ang Bisaya nga worship song bitaw nga ingon nga tungod sa dihog mo nakalabang ako, tungod sa dihog mo nagmalam puso nako. Diba? Tungod sa dihog mo, ambot pasabot ana ba nga ang tao nga magsalig sa Ginoo, no? Ang iyang journey dili man perpekto, no? Ang tao nga magsalig sa Ginoo dili man abot pasabot nga wa nay mga problema pagsulay nga moabot sa iyang kinabuhi.
Pero bulahan siya. Nganuman, tungod kay sa panahon nga bagyohon siya, sa panahon nga moabot na yung mga problema, mga pagsulay, na ay Diyos nga andam manalipod kaniya. Ug timan ini, ang tanan nga magsalig sa Ginoo, iyag yung panalipdan, o iyag yung, unsa man, protektahan. Kung dili ka andam nga magsalig sa Diyos, dili nimo na ma-experience ng mga butanga. We have to trust God. Ayaw pagsalig sa imong mga, unsa pa na imong mga exhibition sa kinabuhi. Salig ka sa imong kwarta, kaya dagan pagkwarta karon, sige, go ahead. Kana mahimo ang Diyos. Pagsalig, ana. Kaya pag abot sa panahon nga mahurot na, sigurado ko, mukamang ragyapon ka pabalik sa Ginoo. Magsalig ka, kay baskog ka pa. Ayaw, pagsalig, ana. Always trust in God. Munang ganahan ko sa kwarta bitaw sa Amerika, kinailang dollar, kay sa likod, no? Na nakabutang diya. I trust in God. Ba? Muna in the divine mercy, no? In pinaagi ni Saint Faustina Kowalska, Jesus, muna ang prayer, Jesus, in your mercy, I trust in you. Ginoo diya sa imong kaluoy, nagsalig ko sa imo. Muna mga igsoon, ayaw pagpakabuang. Kay matod sa atong ebanghelyo, dili tanan ang nag-ingon nga Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa Dios. Kung dili ang makasulod na daw sa gingharian sa Dios, katong naghimo sa kabubuton sa iyang amahan. Pangutan ay mga galingon, naghimo baka karon sa kabubuton sa amahan. Naghimo ka ba sa kabubuton sa Dios? Kabubuton din na sa Ginoo nga pagpanahon sa Domingo wa ka diha. Kabubuton din na sa Dios nga kung wala ka diha sa imong pagpangalagan, absent ka kaayo. Kabubuton di ay na sa Dios. No nga magbisyo-bisyo ka, mag-adoy-adoy ka unsa pa na diha. Kabubuton din na sa Dios nga magsupak-supak ka sa mga otoridad. Again. Always reflect. Pamalandungi permi. Because wala na tayo taas nga panahon ni ini nga kalibutan. Time is running out. Kung dili ka mag-amgoan ng mga butanga, I don't know what will happen to you. No, I cannot say for sure kung unsay may tapo. But as long nga napay panahon, dagan sa Ginoo. Dagan paduol sa Ginoo, ay dagan palayo. Dagan paduol sa Ginoo. Salig sa Ginoo. Himua siya nga imong lig-on nga pasukaranan. Please stand.